Yo, what's up mga kapobre, mayong buntag mga kapobre. Adlaw Domingo, trabaho na sa ta. Kay atay palito niya. So, tanawa lang ninyo unya kung unsay ako ang mapalit. Kinahanglanon yung tanan. Ya. Abto na ko. Andam na ko mga gamit, helmet, ug mga uban pa riya. One eternity later. Yo, what's up mga kapobre, may hapon ninyong tanan diya. Mao gyud pag-abot na ako diri sa mua, naluya ko sa akong trabaho niya. Nadagid na ko ang akong gipangandoy nga drum. Ang gipangandoy ni Mrs. nga drum kay kapoy kay kafkaw sa tubig. So nakadagi kong drum ron mga kapobre. Kisa be, kisa papa be. Kisa diri be. Kisa be. Kis ba? Kis. Dili. So diaran drama kapobre oh. Kung ano pa siya ablihanan. So nakadagi tag drum. So mao na, salamat kay diha kuan ni Boss Damal og ni Milisa diha. Salamat sa inyong pagkuan sa kuha. Pagpatrabaho sa inyong balay niya. Di sa ginagmay lang nga mahuman ra gina inyong balay diha. So, di na ko tasoon mga kapobre, niluya ko sa kuang kuan pagpasod diri sa mua sa drum. So, inantaman mga kapobre o mga kadato sa mga bagko pa diha ni Dato, alihog kog subscribe. So, dinantaman mga kapobre o may gabi inyo tanan balag pobre basta may naglawas.